Almighty, we praise you, we glorify your powerful name. For this another wonderful day, I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Father, please bless all our benefactors, donors, partners, the people who are very much generous to this ministry. Panalangin lang tanan amahan. As I pray, Father, for our Roman Catholic Church authorities, for our government, the San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, and all our banter radio stations in some towns. Bless all our towers frequencies. Bless all our modern equipments, our different hookups, our satellite ministry CCTN. Please bless all our dreams, plans, activities, projects, businesses, as you bless Father, Boss John Daniel, Boss Ligaya, and all staff of the San Miguel Cable Network. Father, bless all our expansions. As I pray that you may bless my loved ones, Almantia, protect them, bless them, heal them, and the closest people in my heart who work with me at the back of this camera. I claim, Father, in Jesus' name, for more miracles, healing, abundance, prosperity, favors to come to each one of us. As I pray, Father, for the resolutions of all our curses in Jesus' name, bandages, sicknesses, troubles, hidden and dispersed worries of our sins, Father, please dissolve and heal us one by one. Labi na sakit sa ulo, utok, matanong baba, liw kasing-kasing sa tasabaga sa kidney, pancreas, reproductive organ, tissues, muscle cells sa bukog, sa panit sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, those who have nervous breakdown, hypertension, hyperacidity, psychological problems, emotional problems, internal troubles. Please, Father, heal us. Heal us. Heal us. Redeem us into good health. You're welcome, Holy Spirit. Veni Sanctis Spiritus. Come, Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Shower your wisdom to each one of us. Santa Maria sa Lucy, Chokilo Kamumot, San Pedro Consul, San Lorenzo Ruiz, Pula Antony, Pedro Apostol, Tanang Apostoles, San Miguel Arcangel, Taracangelis, please be with us, pray for us. In Jesus' mighty name, Amen. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Mateo Kapitulo 25, 31 ngadto og 46. Ang katapusang hukom. Iniganhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, ulingkod siya siyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon siyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Butang niya ang makarnero sa iyang tuo o ang makanding sa iyang wala. Unyang ari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo, kagipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingarian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami nakakita kadimo, kagigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kaus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila o bu o gibistian kanamo. Kaus aman kami nakakita kadimo nga nagmasakiton og yatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo.
Unya ang hari motubag kanila. Sultian ko kamo, asa matagi gayon nga maghimo kamo niini, alang sa usa sa labing ubos dining ako maigsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao siyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipangimaraot sa Dios ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, wala ko ninyo dawata sa inyong mga balay. Kay dili man kuninyo kaila, hubo ako apan wala ko ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya mo tubag sila kaniya, Ginoo, kanus-aman kami nakakita kadimo nga gigutom o giuhaw, usa kadili kakaila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kadimo. Ang hari mutubag kanila, sultian ko kamo, kasamatag gayon nga magdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila may agom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing tayon. Today we're remembering Saint Colette was the daughter of a carpenter named Dibulit at Corbie Abbey in Picardy, France. She was born on January. Then Nicolette and called Colette orphan at 17. She became Franciscan tertiary and lived at Corbie as solitary. She soon became well known for her holiness and spiritual wisdom, but left herself in 14th century in response to a dream directing her to reform the Porcelains. She received the Porcelains habit from Peter de Luna, whom the French recognized as Pope under the name of Benedict XIII, with orders to reform the order and appointing her superior of all convents. She founded 17 convents with the reform role and reformed several older convents. She was renowned for her sanctity, ecstasies, and visions of the Passion, and prophesied her own death in her convent at Belgium. A branch of the Porcelains is still known as the Colettines. She was canonized in 18th century. The legacy of Saint Colette, you know what? She became orphan at the age of 17. Tragedy happened in her life. Instead to make her life miserable, she decided to follow our Lord Jesus Christ. In other words, si Saint Colette wa kapanginain ng loob. In the midst of her pains, kay namatay ang iyang mga ginikanan. This reminds all of us, whatever negative circumstance, tragedy, trial that we are experiencing every now and then, hopefully Saint Colette inspires us to follow her footsteps, to become positive. Ug wa tay laing mahimo panahon ni ining tanan nato mga distress gawa sa pagduol sa labang makagagahom. Not necessarily nga magmadri ka, magpari ka. If you have no calling like that, what is important is you submit your life individual of you to God. Tungod sa imong mga pag-antos o mga pagsulay nga imong gipas-an sa matag adlaw. Saint Colette, yampo me to become like you. Please do prayers nga taliwa sa mga pagsulay sama kanimo. Mubarug mi nga lig-on, nga padayunon. Pray for our healing, enlightenment, conversion, favors, protection. In Jesus' mighty name, Amen. Hallelujah. Power line for today. We must let go of the life we have planned so as to accept the one that is waiting for us, according to Joseph Camphill. Kinanglan usahay
kung sa itong iplano atong isalikway to embrace, to accept the new life that God has given to us. You know what? Stress, fatigue happened in our individual life because of our resistance to what is happening to you presently. You are not welcoming the change of your life. This is it. Sige po kag-oppose o resist. Mao nang nisamot ang imong stress sa kinabuhi. Maligiyon sa Isaiah 55 verse 8, man propone, but God dispone. Ang tao ga-propose, ga-plano, pero ang Diyos mao gayud ang magpahiluna. This is what we call God's orchestration in our individual life. You know what? In my experience, wa gimi magdahom that we will be here in Hagna because wa jumi plano mo puyog Hagna kay wa mami diri kaila, wa mi kadangpan. Pero pag ang Ginoo gali mao'y mo orchestrate, mo arrange, mo lihok, may bulong ka na lang pagdagas mga panahon. Nganong niabot ka ng dapita, nahimo nimo ang imong gibuhat karon. That's God's intervention. That's God's orchestration. Munang my point is biyai ang unsay imo mga kagahapon, then ato bangag dawata ang unsay karon. Ingani ang life. Either good or bad. Ang past nga di maayo, kalimti. Ang maayong naitabo nimo kaniadto, kalimti, and get the inspiration from it to start a new life at the present. Ayaw nagreses sa unsay karon. Gawas kon butan ka sa una niya, karon dautan ka na. You need to fight for that, to retrieve your goodness in the past. Pero there are many times sa itong kinabuhi na kinanglan mo sabay ta sa agos ng buhay. Kung sapa pa flow of the river, we need to follow the current of the water as well as the current of our individual life. Let God directs you, because I am sure ng ending dili negative kundi positive. Bisan sometimes dili maayo ang atong pagsugod, pero kung imong isugod diha kauban sa Dios, believe me, you'll have a brighter ending, wonderful ending sa imong journey ining kalibutana. People of the living God, thank you for joining us. I would like to express my heartfelt gratitude to our present givers like Burgal Store of Santa Lucia Trinidad, Tony Nora Galbi o ba ni Angel Galbi sa Kayutaan. Salamat, Angel. Magpalain. Milrin Dotarot Aguilar akong paisana, inahan sa kanunayng tabang sa Gindulman, kaubang Agaw Chupi, grupo nilang Kumaring Mildred. Thank you so much sa inyong favors every now and then. Salamat, inahan. Inaas ko na yung tabang. Dotibit Restaurant, ang ship cook anak walain, kung gwapong higala, duting, inline radia sa Altia Litson Manok, rather Altam, as DTI mandated based on the permit given to us, Altam. Then, Joseph Kataran Ranyen of Canipol, salamat kayo, hikalang Joseph. Simple couple, apan extraordinary ang kasing-kasing, very generous every month, natabang nato.
pagpalain ka. Mando Bibiliccionis of our public market, salamat Sister Bibi for working so hard for this ministry and for monitoring our presentation at the heart of our public market. Salamat inyo mga gulayan vendors, wherever you are, ubas mga question diha dool sa mid-section isdaan. Thank you also the boy Vincent Lido o Baninar Singh, Rostico Pergina Galamiton, a woman of miracle, iapiligan po ninyo. Again, thank you Chupila Medidas of Giuang, Perio Crescencia Dilig with na Francisca, Sister Francisca, Kim Abnila Badan of Oroquita City, Igalang Kim, thank you. Rico Mila Sibis sa Parlo sa second floor, tapada na sa Sibis Balifilis Gym, na Live Beauty Products, then Carlos sa Chicken Barbecue, tapad ni Bilyong Moto Parts and Construction Supplier. Thank you Bilyong for your kind consideration. And also if you want to dine, come sa Hagna Rock Resort, the former Delilah, ilanas pamilyas mga Sibis. Ibib Subiuno, Mercy Cadilinya, Tisi Paglinawan, Pamilyang Waygubot of Garcia, Edita Bilicario with Omundo Oclarit of Bunga Ilaya, thank you so much. Ilang rila na ay radio just to bring the gospel that we are preaching every day. Johnny Maliakdal sa 4M Trading LTO Hagna, inyong insurance, registro adto mo, pangitanin nyo, 4M Trading LTO Hagna. Arne Biba Umbao, Jewelries Online Business. George Dagagampang sa Herbalife Garcia. Tapad na ang Sugbos Bisprusin Products na diha. Cleophie Robert Labadan of Bunga Ilaya, thank you. Ben Kinsana Migraso, Jatan Arin Rabon, Bernal Family of Gindulman, Inday Cross School, itong pinalanggang pamilya with Kagawad Lito Wilma School Castulo, Animos of Ginakot with Ricky Jenny School and Emmanuel Alma School. Thank you. Tibok pamilya nila, most of them gatabang sa atong ministeryo. And thank you also Toralba Sisters, pagpalain. Arnewana Makinano Gistril, thank you of anda tong aligi with Alix Tamplayo, bas mga tan sa Global 1 Global 2, tapada na ang anda di Boracay, mga riwa. Tony Madira, pagpalain ka. Pride of Agna, a very successful father from Pahina. Thank you tay Tony, pagpalain ka. Nagkita mi ganina diya sa Kristia tungod sa kasal ni Aljoy o ni Cindy Galulo. Instant kong ninong nila ganinang sayong buntag gikan slag Cebu ni uli ra kay magpakasal. Matupang Father Builds ko na kasal sa Kana Janto, napoy kasal sa sakristia sila na. Nya numdum taning kasal nga simple because with my wife way back mga 9 years ago, 10 years ago, gikasal mi diya sa shrine sa Inyos La Union, tong ibabos minteryo kanang inyo diyang shrine, diha mi kasla ni Father Rioms Umamalin. Simple lang, pilar ka buok ang audience. Muna makakitagali kog kasal nga simple, may dumdum dayon ko. Madapila, simplicity is beauty. Nya og tugutan og paminyoon tag-utro o pakaslan si almag utro, I choose again simple ragyapon nga wedding. Ingana ra ka simple ang akong pagkaako. Manang congratulations Algie og Cindy for receiving the sacrament of matrimony. Nya na-meet na to ang daghang mga ministers kato may gala like Pare Peter, Pare Bandoy and the rest of them. And wala yun, Tatay Ori. Thank you so much. A very inspiring person. Wala yun, sige rag-inspire sa unsay atong ipanghimo. Tatay Ori, pagpalain ka. Bas mga kaparian sag na itong mga higala, Monsignor Reyes, kung higala, o Father Teriso.
Astira Galido, magtutudlo sa Garcia Elementary School. Kauban ning lukring bye-bye. Nit sa marketing cellphone di kaspadala diha sa Garcia, kumaring nursing, pagpalain. Arnold Rosal Dusa, magtutudlo usab. She's working with me. Hopefully, some of you will volunteer to find your friends to be part of our ministry. Romjic Drygolds ang model na sa una ako karon si Jacinto. Akong kumpare. Dola na Altia Litson Manok. Muluto tag ulos baboy, pato, pabo, limpo, nanatay limpo everyday, courtesy of Ortiz Meat Section. Atong manok peruing bago in courtesy of Cinderella Fresh Chicken. Backup nato, Jinjen Fresh Chicken. Thank you. And soon, we are preparing mo offer ta ninyo og fried chicken. Therefore, tapad na sila kay vulcanizing shop sa yung rato oron dos tong traffic light sa pulis ng Panan. Ang atong litson, manok, kumpleto na tungod kay natay fried, nya, limpo, plus muluto ta para ninyo. Magdaba mo limpo, pato, pabo, ulo, muluto ta para kaninyo. Ang mga pamilyas, mga tan sa agna, kada adlaw halos magpaluto na tog limpo. Mao nang money pattern nga akong gisunod nga nakauyon sila sa atong lasa ug timpla. Kay kada adlaw gud hapit. Ang mga tan moadto magdala sila silang karne, kami luto. Whoever you are welcome. Nya, salamat sa mga nagmahal sa itong negosyo. Altia Lisbis the following, we have pure tablia. Then, cookies ni Crisons. Thank you, Crisons. Ang kanunay nga nag-abag na to sa atong mga krusada. Then, doon natin Pans Carolina, butane ni Dita, itlog maalat ni Samig Jerry, kipriing sa atong mga workers behind of Altia Business. Ayun ang dan sa sila sa inyong mga pagampo. O ito na tayo religious items, akong libro available. Na tayo groceries, ginagmay lang. Then, basic ninyo, nga panginanglan. We have agricultural products, organic farming, kagapon, dito ta sa Altam Farm. Nakabisita ta, 2 months na kuha kauli, tungod sa itong kabisi. O daga na itong atiman diri. Kauli ko gahapon, kadiyot. With my few companions. Nya, doon natin mga lagutmon. Tapad ana sa Altia ang Angie Karinderya ni Tuidos sa Merspin Compound. Salamat ninyo. Sa tanang mga gustong bubutang og product sa Altia, welcome mo. Gusto mo, i-display ninyo inyong tinda? We accept that. Talk to our in charge, to our trusted workers sa atong negosyo. Nya, salamat sa mga tao nga nagsuporta nato nga wa pa maapil sa atong daily advertisement like Willie B. Galgo, Ana Tabid Sabilla, Let Sabilio, Dr. P. Russell, and PG Agribit Supply ni Budbud Family. Expect more to join us kani mga bag-o ba or katong mga naghatag niya ni undang niya ibalik, welcome mo katong mga personal givers, salamat inyo sa tanan nga mga nag-ampo, nag-tune in public market. Thank you so much sa inyong kanunayng pag-tune in, sa inyong kanunayng pag-monitor via TV and radio. Keep it up mga rila drivers nga dunay mga transistors nga gapatingog wherever you go, pagpalain kayo ng may kapal. Tanan nga naglihok arumugaan ang buluhaton nining ubos ninyong alagad, salamat ninyo sa inyong pagampo, pagsalig matagadlaw. Keep praying for Naikura Iko, and kumusta mga custodies of La Union, Tailimon, pagpalain, Bill Gings, again thank you. Niya, pasalamat sad ko ni Junior ug Sita, akong silingan sa Pangdan, mga kadugo nila taga Kalabasita, akong pinalanggang katawan sa Kalabasita. Thank you.
for the viewers. Kay laklod bagay istorya, pila ka semana karon kung tugod sa Ginoo mo transfer na taglaing residensya ari tas Malbog boundary na mga tao nagigamit ang Diyos para magangaan ang atong gibuhat nga proyekto. Salamat ninyo. And please do prayers for Naipia Ranki. Uban ako, Engineer Kit Cadurna, whoever you are, wherever you are, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, this is all about sa judgment. Ang mga tao, gibahin, grupos kanding, grupos mga karnero. And it is clearly detailed and emphasized in our gospel, ang mga karnero, buutan, nga matang. Unya, ang mga kanding dautan, nakapamalandong ko ba? Kining highlight sa general judgment, you know what? It's all about sa unsay imong gihimo nining kalibutana. Kung basiya sa Ginoo perfection, mo nang Ginoo, ikaw kay perfect ka sa kumpananaw so dire grupo kas mga karnero. Ikaw kay demonyo kag dagway ari kas kanding, di ta kabasa na sa atong ebanghelyo. Ang pinaka-highlight kaba mo unsa buhat. Our doings, our efforts, our contribution, the legacy, day by day nga atong i-contribute niining kalibutana. What have you contributed to the society that you are in, that you belong? Na bakit contribution nga maayo? Not necessarily dinagko. What is important is bisan ginagmay, pero naa kay gihimo nga maayo. That is important. Mao man ni Mother Teresa of Calcutta. God never expects all men, all people can do great things, but what God expects, even you, how ordinary you are, in the standard of human eyes. Pero I believe, in the eyes of our Almighty God, all of us are special. Why ordinaryo? Pananaw ra nas tao, ordinaryo ka. Pero pananaw sa Ginoo dili. Bisan ordinaryo ka pananaw sa mga tao, you can do great things. You can do even small things with great love. And that is important. You know what? This is what I analyze. Kung ang imong pangarap to become perfect on this earth, I know, you will be dismayed and you will become frustrated in the long run. Because perfection will be done in the second life. Pero, kung ang imong motive, objective everyday, to do good to the people, pamasin nga ang Diyos maluoy sa imo in the midst of all our weaknesses, shortcomings, limitations. Ang Ginoo maluoy sa tuwa. Do good. Buhatang maayo diha sa imong isikataho. Buhata ang unsay tama. Buhata ang unsay makalipay sa mga tao sa imong palibot, ug ang Dios ka nagtan-aw diini mahimuot kadimo sa imong effort. You know what? I told you this. Somebody told me. Mingon siya, you know what, Edsel, kung tinod pa ang Diyos, gamhanan yun, ngano ka? Nakining mga luoy, kabos, pobre, timawa. Wa malagi niya nauga, niya, iyang tagag-kwarta, iyang tagag-pagkaon, iyang hatagan o biste. Paimno niya. Why God never does it? Why God never came here to do it? Take note, Jesus was there already in Israel. He did it. Isaiah 61, according to Prophet Isaiah, si Kristo miari aron pagtabang, paghatag og freedoms mga bilanggo. Diri na si Kristo. Ang parts Ginoo
was already done, was fulfilled when Jesus was here. Now, my answer to that, you know what, when somebody told me like that, ako sang giingnan, tinuod, it is very easy because everything is possible with God, Luke 1:7, nga si munaog aron muhatag kwartas mga gigutom, pobre, mupakaon, mupainom, muduaw sa mga bilanggo. It's very easy, simple. In an twinkling of an eye, God can do it in favor of this people, in favor of this poor humanity. Pero, this is what I believe and this is what I analyze. God will not do that. Why? Tungod kang Diyos gahulat nimo nga ikaw mo'y muhimo ana og una. Nya, bakapan ra kaniya. Alalayan ra kaniya. Benisyonan ra kaniya. Unya mao ning akong analysis. Ang rason sa Ginoo nga nung hatagan ka, kay matud pa ni Francis of Assisi, nimo that could not have it. You cannot give what you don't have. In the way, it is not an absolute. Kay kuha kay kahatag og bisti, bahandi, kwarta, there are many ways. Unsaong pagtabang sa imong isikataw. Pagampo ba? Rehober ba? Minaw ka sa problema. Pero kung magisgot ta og material things, kung wa jud kadya mo, wa jud kay ikahimo. Kay kung mangawat ka ro'y panghatag Robin Hood na style. Pero this is what I believe. Ang rasos Ginoo nga nung iblis ka, bubuan kag daghan, i-prosper ka, pasinsuhon ka. Kay ngano, gusto siya nga gamiton ka, nga mahimong bridge tulay, mahimo kang taytayan aron ang ubang mga tao sa imong palibot makabenepisyo, matabangan o mabulahan. Pero, take note, He will do these favors only if He can see the purity of your hearts, of your intentions, the kindness of your heart, meaning your heart matters, the disposition of your hearts matter. Kung nakita sa Ginoo that you are generous enough, I know, believe me, God will provide you many things. For what reason? In order that mahimo kang kahimanan tool, instrument. Aron, kining mga gisgutan ni Kristo sa Ebanghilyong mga luoy, gigutom, giuhaw, na bilanggo, mapaboran, mahatagan, og tabang. Mao nang beware. And please inject this in your minds. Kamong na ikwarta, na savings, na ipanginabuhi, na ipangita, I am reminding you right now, please believe me, gihatagan kas Ginoo og profession, trabaho, gihatagan kas Ginoo og income, negosyo, gihatagan kas Ginoo og maayong pamuyo, di na para nimo. Gihatagan kas Ginoo na kay dako sa kaayog pagtuo, mahimo kang tulay para niining klasihang mga tao nga luoy kaadyo. You know what? In the Old Testament, ilang kultura o ilang practice nga ang mga kabus may bahin. Listen to this. Exodo 23:22, nag-ingon, apan kumamati kamo kaniya ug buhaton niya akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa mga makigbatok kaninyo. Ingon ang Ginoo, I will fight in behalf of you. This is very important tungod kay anyone nga magdaog-daog sa mga kabus, magdaog-daog sa mga timawa, magpasakit sa mga taong luoy, ang Diyos di ay maoy mo fight in behalf of them. In other words, if we will love these people, kung ato silang panggaon, mahalon, kung ato sila nga tagan og importansya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, you know what? Ang Ginoo
malipay may muot. Pero kung dili na to sa tagaan og importansya, ang Dios makig-away batap kanato against us. My point is, ingana ka espesyal sa Dios ang mga kabus. Ingana sila kapinangga. O gani, ang Ginoo nag-instruct sa Leviticus 23:22, kung aniho na ninyo ang abot sa inyong yuta, ayaw ilakip pag-ani ang daplin sa inyong uma, o ayaw paghagdaw human sa inyong pagpangani. Salin ninyo ang makabus o ang mga langyaw, ako ang Ginoo nga inyong Diyos. Leviticus 23:22, salinan ang makabus, bahinan ang makabus. That was the practice in the Old Testament. Mao na rason ngano nga grabe ang blessing sa atong mga patriarchs, nganong gipagpala sila, gipanalanginan sila ang mga tao kaniadto, makita nato abundansya. Why? Tungod kaya makabus na ibahin, kung nasa trabaho, na porsyento makabus. Kung sa atong mga incomes, na porsyentong gobyerno, that is called tax. Sa atong income, na ibahin ang Ginoo, that's our tithings or offering. Sa Old Testament, kabalo mo, Leviticus 23:22, ang mga kabus, automatically, mandatory, na ibahin sa income, sa uma, sa imong negosyo, na ibahin sa unsay imong panginabuhian. Kay matod sa 2 Corinto 9:7, ang magpugas og jutay, mag-anig jutay. Ang magpugas og dagan, mag-anig dagan. Meaning, damor kang generous, damor kang panalaginan. Damor kang mangyatagon, damor ka nga bendisyonan. You know what? I am not boasting here. Pero sa ginagmay, one way or another, daghantag mga nahimo na usab sa katilingban nga atong gipuy-an. I'm not boasting here. Pero I want you to come to a certain realization. And since I am very visible every day, proclaiming the gospel, kabalo mo, nakita nako. God is so gracious. God is so kind. God is so abundant of everything. Ngano, nakita nako. Although I have fears many times nga pag moralista o a certain amount, manghatag ta, mutabang ta, unyagwa tayo magamit. Mahugtan ta. Mao ginay first nato. Kay doon naman tayo fear of scarcity. Natay kahadlok nga mahugtan. Natay kahadlok nga makulangan. Natay kahadlok nga maglisod ta. And you know what? That fear of scarcity, that fear of insufficiency is Satan's trick. In order, you will hold your generosity, your kindness toward anyone. Ingnon ka siyawa, ayaw panghatag, kay mahugtan ka. Ayaw tabang ana, kay luoy ka. Ayaw tabang ana, kay maglisod ka. Kabalo mo ni logic na ko. Love iko. Unsay mong sulti, mubanda. May gwapo. May ko, gwapo ko. Ang mubanda na ko, gwapo ko, gwapo ko. Mo na iko, repeated sound. Now, kung makalipay kag tao, kaya ba unsay mubanda nimo, kalipay. Makamasakit kag tao, simple logic. Sakit pa mo banda nimo. Kung nagtama kag usa ka tao, tamakan po ka sooner or later. Banda na, love iko. In other words, kung ay mga taong nabindisyonan, nabalaan ilang kinabuhi, na panalanginan, nakabangon, na-inspire tungod di mo, it will bounce also to you. That is a repeated sound, iko. Mubanda po na nimo. Mao na point ni Kristo. Inyong gibuhat sa daming ubos na kung igsuon that is done to me. Love iko, principle. Wa nimo himuan na sa kong lubos nga igsuon, imo nang gikapsangan, gilabyan, that is done to me. Ingon si Kristo, that is love iko. Ang unsay gibuhat nimo sa akong isikataw, that is done to me, love iko, bandang Kristo. Yeah, not only to Christ, but also to you. Mo nang gipabura ni Kristong mga grupos, mga karnero, reward. Rewards lang kaayo. Rewards lang kabutan. Makanding, way gibuhat. Gitinglan. Kay pagwa kay muon, tinglan ka. Pagdaghan ka gihimo, rewardan ka. Mao ni ang akong point. Nasukad me, and sometimes, you know what, we have an argument with my wife. For what I have done,
Sometimes, she asks me if I can handle all these things. And said, sir, makahandle pa ka kana? Kaya pa ka ni mo na? Then sometimes po, pag siya po, gracias, labaw magagagawom, very generous man siya siyang pamilya, I question also her. Kung kaya ba niya, o di ba may apektuhan? Normal nga discussion sa usa ka magtihan, I know some of you can relate to what I'm talking. Pag manghatagali ka, usas troubles, sus pamilya ka ng kwarta, pag mo-release ka na, di basta-basta nang i-release kay mahadlok man tag, mahugtan, mawadaan, pero kabalo mo, nakita gin ako. The more I empty my pocket, the more I empty our hands. Tinga manon mi. Nganong natay mga nahumano, nahimo, naabot, na mga grasyang nangabot. To ko ani. Ako ning giwali ninyo, not to boost me, myself, but in order you can relate, you can see me. Nga pag generous ka, mangyatagon ka, wa mo ko kadunginan kog tihik, ang ako lang, timing lang ko mo gasto. Di sa kumudawat nga nasinsumi nga nadato, no, kamao lang kumuhandog finances, kay giskwelahan man sa nanako. Financial literacy sa entrepreneurship. Ang concept ra gyud nakong gituan, kanang timing ka mo gasto for good. Nya, kung timing ka mo gasto for good, unya ang beneficiaries ana, ang uban, di kakabsan, believe me. It is only a fear of insufficiency. Because Satan will tell you like that. But the truth behind of that, kung kamaw kamuhatag, mura na, og tubig tapad sa usa ka desierto nga dunay pump, bomba, puso. Ang nature sa bomba, because when I was young in our place, bumbahon ang tubig. Pero kung di na magamit, mauga, kinanglang bubuan ako sa kagalon, katiho na, in order, mo vacuum ang tubig mo saka og balik. I know what, one person walk at the desert, very thirsty, very hungry. Ngita sa tubig, kita sa usa ka pump, puso. Unya na tubig diha pero na may marka, ayaw nag-imna, ibubo sa pump. Karon, giuhaw na sa kayo. Kung selfish siya, iyatong imnon ijarok. Pero tungod kay mituo sa instruction, kay nagtuo siya kung iyang ibubo sa pump, sa puso, sa bomba, mo produce pa ni di lang usa ka galon kundi pila ka talyaw, pila ka baril. Di lang siya may makabenepisyo kundi ang mga giwaw sa palibot. Kay kung iyang giinom tong usa ka galon, siya ray mabulahan. Ang uban luoy, iyang gibubo out of his sacrifice. Bisan uhaw na gigutom na gibubo niya. Kabalo mo sa itabo, miagas ang pump. Wa nas lahog tig tubig ang tibok baryo. Kabalo mo nakakuha og tubig. Tungod lang sa usa ka galon nga gisakripisyo, bubo ikati. Kung selfish pa tong maong tao, wa na, gijarok na to, luoy ang kadaganan. My point is like this, once generous ka, maluluyon ka, matinabangon ka, as what our gospel is emphasizing today, it's all about your kindness, it's all about your generosity, it's all about your concern, it's all about your goodness toward anyone. You know what? It pays. May kabayaran na, may ganti ka, mubalik na nimo, in one way or another, in different figures of blessings, favors, and different figures of abundance will come in your lives. Morning akong assessment toward our lives with my family, the more me nga miimti sa among mga pockets, the more me nga gitagaas ginugpaagi unsaon para mo earn. Mao gini nakita nako. Tuo mo, tinuod na ba ni? Once generous ka, matingala ka, i-surprise ka sa Ginoo na yung mga grasyang mga abot nimo, pabor, panalangin, good news, gawa gidi mo damha. Nya, happy ka. Kabalo mo, may joy, you know what? May nuktok pida ko usay, inko may joy, I know, maabot ang adlaw panahon, that those lives nga atong natandog sa unsay atong maghimo every now and then, musmile to sila, may nomdom nato niya magampo,
pagampo ra magyud atong gipangayo in all our endeavors. Unya, this is the good news, and I would like to declare this. Ang pagampos mga taong luoy, times 3, times 4, ang epekto ana sa kasing-kasing sa Dios. Kay kini mga tao kung luoy, dulunggon kayo na. Because they are sufferings. Naganto sila. That's the reason they are very, what they call, taos puso pag nagdarasal. Very serious, intimate. When they prayed to our Almighty God. Muna, once you will help this kind of people around you, expect nga iampo kanila deep inside silang kasing-kasing. Maunang rewardan ka. Kung di man ni ining yutaa, awardan kas Ginoo inig atubang sa hukmana na, like in our gospel, during the judgment day, anha na ang reward nimo. Not necessarily that you will receive rewards while you are still breathing on this planet Earth. But you know what? Ang nindot nga reward, kanang ang Diyos mismo, mao, ang muhimo og rewards para kanimo. I realized one time, kundi man ko rewardan sa akong gibuhat everyday until my last breath proclaiming the gospel of Jesus Christ. Kundi man ko recognize kang bisan kinsa for doing this. You know what? God told my heart, Edsel, ay kagol. I will recognize you at then. I will award you at then. Maura gini akong panagawakan. The eternal reward, the reward that comes from our God, the approval that comes from our God, the recognition that comes from our Almighty God. Mao ning inspiration ako when I'm still preaching. Kaya nindot kayo kung di ka mag-expect og rewards while you are still alive sa unsay maayo imong gibuhat. Pag-expect og divine rewards, pag-expect og awards from our Almighty God. People, this is my point. One of the hindrances, take note, one of the blockages, kung dugo pang wa ka flow normally, mo yun ang doktor na ay blockage ang imong ugat. Blood clot ba? Blockage. One of the blockages, one of the obstacles, one of the barriers, one of the walls, pader. Why many of us are very hesitant to give because of the whisper of the voice of Satan inside us. Minsan siya, ayaw og hatag, ayaw og donate, ayaw og tabang, kay mahudtan ka, kay mawad-an ka, kay maglisod ka, kay unyagwa na ka, maog na ihungong siyawa. That's the reason some people, nga mga diehard natong mga benefactors, when Satan attacks them, yung yawa, Satan attacks them, ayaw hatag rong Edsel, kay nyagwa na kay budget, wa na kay magamit, ingon siya, bitaw no? Trick na, ayaw hatag sa parokya. Kay mahugdan niya ka. Ayaw naglimos. Ha? Mahugdan niya ka. Ayaw nagtabang. Paundangan imong ipaskwila. Kanyang mahugdan ka. Ha? Ayaw na og panghatag ng mga makilimos. Kay mabatan na ubang matindahan. No solicitation. No palimusir. Kay madlo ko tang mahugdan. Mali. Satan's trick na. Satan's voice na. Believe me. Anyone hinders you. Anyone holds you not to share, not to give, not to become a generous one, that is the voice of Satan. Pero anyone, any voice that will tell you, give, share, hala, himua, hatag, that's the voice of God. Mao ni ang akong analogy sa una, you know what? Gusto ko sa una, kasuway ko, magwali ko, dunay gitawag og lakang-lakang ba? Magwali ko Lunes, niya, absent na po ko, kay aron ang akong wali, di mahurot, kasuway ko ana. Niagi ko ana, daghan ko giagian lagi. Sus Ginoo, sala, daw tangon na una. Insecurities, negative mind, sus Ginoo, apil ning ministeryo. Di ko gana magwali sa nakadadlaw kay una-una nako mahugtan kog wali. Magsikog wali kadadlaw, nakasuway ko ana mo nang dunay wali na kong i-intervene ako ba for the whole week. Di ko kay street
wali kog Lunes, Miyerkules na pod, Biyernes na pod, arong dili halata ba? Nya una na kumagtan, kabalo mo, tukos palteos mga karaan. Ang sundang nga sigbaid mo hait. Unya ang sundang nga gamiton pirmi, lami kaayog kulor, sinaw. Kaysa sundang ibutang ni muskaban, tay-ana. Ug tinuod na nga panultihon. Tungod kay damor kong generous matag-adlaw sa kong oras, lawas, kalag, kasing-kasing una-una, in public, proclaiming the gospel, tingala ko. Ngano, nga, para nako personally, I'm not boasting here, sayon ra, kada adlaw ang akong gibuhat. Pero, kunimo ning tagaan og pinaka lawom nga rating, it is not easy to preach the gospel. Dili sayon. Pero para nako ba, sa akong nasinati, murag sayo na lang. Ngano, I am not sure to the exact terminology. Na champion man sa miana when I was in high school, kanang spontaneous, tama ba? Spontaneous. One time, Ila Saulan corrected me about that. Pero I'm not sure because I forgot. That's what I am doing here. Proclaim the gospel in public. No outline. Maunay na hitabo. Ako ba, para makarelate mo, kadadlaw ko nagwali na. Kadadlaw ko nagwali. Kadadlaw ko nagpaambit. Wa na tong fear na ko nga, di kumuwali ron, kaya wa na ko iwali. Di kumuwali ugma, kanya mahugtan kong iwali. Mahugtan kong itudlo. Nya, komentaryuhan niya ko sa mga naminaw. Naagi ko ana. Kutong sa unag nakabantay mo, di kumuwali street, pero one time, sadya nakasabot na ko. Unya, mitukos paltios mga karaan ng sunda nga sige gamit mo hait. Kung sige ni mo gamit ang unsay gihatags Ginoo nimo, di kaniya pasagdan, musamot nagkahait. Munang ako mismo may bulong ko. Kining mga panudlo nga akong gitudlo ninyo, di gini ako 100%. Na ako'y mga giskwelahan, gitunan, na ako'y mga research review, tipik ra na. People, ang concept ra nako ba, because of my generosity to myself, to my hour, to my voice, to what God has given to me. Nakita man ako nga nagkalawom ang akong pagsabot sa kasulatan, nagkalawom ang akong pagsabot sa Ginoo, nagkalawom ang pagsabot nako sa kong kaugalingon, nagkalawom ang pagsabot nako ninyo. Damor ko nakasabot ninyo. Damor kong nakapagsapalaran everyday proclaiming the gospel, pamasin nga na matandog, na ma-inspire, na malipay, pamasin nga kadtong mga himalatyon, mabanhaw pagbalik niya, mubarog, upadayon siyang panaw. Mauni ang akong prinsipyo, damor generous ka, damor nga buan ka grasya. Believe me. Nganong kini ang akong focus for today, tungod kay kining ebanghelyo, it's all about your goodness, it's all about your kindness, it's all about your generosity. Gi-question ni Kristo, ingon siya, kamong mga kanding, mga hakog mo, wa kunyo atimana, wa kunyo pakana, inyo kong ipasagdan, wa kuninyo tawangi. Pero kadtong grupos makarnero, ingon si Kristo, buutan mo, manggatagon mo, maluyon mo, buutan mo kay inyo kong giatiman. What you did to the least of my brethren, it is done to me. Mao na ang imo gidang efforts matter. Ang unsa imong gibuhat matter. Ang tanan nimong pagkugi matag-adlaw for others and for God matter. It is recorded actually. Why na sayang? Why na sayang sa inyong efforts? Why na sayang sa unsa inyong gimong maayo? Ako, muingon ninyo, ang Ginoo wa mag-expect nga perfect yug ka. Malangit ka. No. Ang gi-expect Ginoo nimo na kay gibuhat bisan pas imong imperfections niining kalibutan. Thank you for tuning. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus a real provider, the source of miracles nga inyong ikinanglan. Ako magampo. Nga mosamot unta ang inyong kamagyatagon. Erase that in your minds. This fear of insufficiency. This fear of scarcity. Nga kumuhatag ka, mutabang ka, mahugtan ka, di na tinuod. Di na tinuod. Believe me, it is a lie. Bakak na. Di na tinuod pag mutabang ka, muhatag ka, mahutdan ka. Di na tinuod. Tuo mo sa kong gisulti tungod I experience also like that. Binisyonan kas Ginoo in many forms. Pag mangyatagon ka,
to God, to His people, to His ministry, to His church, to anyone. Basta generous ka. Kabantay mo taong boxer, ang kumo, maura gani iya, kanang nasold siyang kumo. Pero gali, og ang tao, iyang kamot abli, hamay dako kumo, ang kumo masold mas kamot. Meaning, mas dako ang open hand compare sa usa ka kumo. Muna, kung sige ra kag kumo, gamay ra nas imong kamot. Once imong ablian imong kamot, dakog kabutangan ang Dios. Hamay mas dako. Ang imong fist man siguro ang English anang kumo. Unya, han, hamay dako. Kumo or palad. Dako ang palad. Kung si kag kumo, kay tihik, nakog ka, gamay ra imo. Pero galing open hand ka, dakog kabutangan Ginos grasya. Unang pili, magbinakser ka or open hand ka. Kay gusto ka muhatag sa musika tao, take note, the more ka muhatag, naas kasulatan na. Magpugas kag daghan, mag-ani kag daghan. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, favors, abundance to come in your lives. In Jesus' mighty name with the Holy Spirit, uban sa pangaliya sa langit ng inahan, Mama Maria. Sa kalsaman sa anak sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been fired. Let's do it. God loves you.